views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more sa umaga. This is MOR 91.9 Basaang MOR. Tricky Bay! Good morning, good morning, good morning! It's Magandang morning. beautiful, sunny and bright Tuesday morning. Thursday morning. And today is January 2, 2020. January. January 2. And syempre kasama niyo rin ang mga Tres Hilas de Garboso. Ang mga hilas, no? Garboso pa! Tabangan ang Jericho Rosales. Kulot-kulot. Pero naikandi is Brother Bernie Bitokbitok. Mga Apex last day na nila karon. Please i-remind ko ninyo may gala, Yes, please. yes, Please, yes, Brother please. Bernie. Pulihan na nat may gala. Kami to kosita. Kami to kosita. 2020 na may gala. Ito na ning pampulihan ha. Ay, makarena din. Oh, yeah. Good morning, sub sa inyo mga minks. Kasama nyo rin ang inyong chubby, sexy, beautiful, pinaka-feeling nga Omega, Moira De La Torre ng MOR, Maria Feelingera. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Oh, diba? Yan na siya nag-prepare. Oh. Yan ang pinaka-swabe ng bayan, Rico. Swabe. Like an earthquake. Alis, dapat pula ning katong mga talatan. Para kwanta trending. 7:27. Good morning, guys. It's a great morning. Talan mga naminaw karon sa among soke every morning. Nga kami ang background every morning. Good morning, guys. It's a great day. Thursday na karon. Second day of January. And until now, pa ta ka move on 2020 na po, ha? 2020 na. 2020 na. Social 2020. Atong mga 2020, para social ay 2020 na. Kinsay wala pa naka-move on. Sige no, ko ninyo. Eh. Move on na tamay gala, move on na. Kalimtan nato, ibaon na nato sa limot ang mga kagahapon. Oh my gosh. Butangan na to premium ato mga sale. Premium. Napagyapon yung mga tao karon nga medyo dili pagyapon na wala pagyapon nag-sink in sa ilang nga back to work na. Kay feeling nila Monday pagyud ang kuan. Ang official. Kay burag napa magi kuan huling hirit sa tag-init. Ay, Karong mga weekend bibo kay karon ng mga spring resort, dagat. mga dagat, subok anso karon ng mga swimming pool. Ay, ano ba yan? Dagan na po yung mangihi ron. Bibo ron ng mga hasaan. Alam mo, we're so lucky. Kaya di man taba eh. We're so lucky man may gala nga. Diri sa North Min. And doon pagyapon sa ato ni mga fresh na mga spring Springs. resort. Very accessible. Oh, dili pre sa uban sa na uban mga area nga lagyo gikayo mo biyahe. Munang uban diri na lang sa mga swimming pool. Mas lami magitong mga flowing na mga swimming pool. True and cold. Sa in fairness, diri sa Hasaan, usa sa mga dapat galing na spring festival ning Hasaan. Spring festival? Hello ko dia kang Mayor Hardin. Amigo mi close me. Close me, Mayor. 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 Morning ni mo da. Daga kay mo ana dia again akong balik-balikon. Swerte kay takay na duol ra sa ato diri ang mga pila ra man ka oras ang sa bagay traffic diri naman sa syudad. Minuto ra Pagabot ni mo kasaan di naman din traffic. Taas din gyapon. At least dol-dol ra pag human ni mo bugo, taguluan.
Pahuman sa Taguluan, Villa. Villanueva, saan na yun? Tama na. Pila lang ka munisipyo. So at least flowing pa di ang kuan. At least kung mangihi mo, di kayo magpundo ang ihi. Tama. Diba? So in fairness, swerte pa ta mga kapamilya. So uban-uban mo sa mga pamilya. Andalo ninyo yung mga pagkaon, mga sobra-sobra. Lami umagyapon. Initon lang. Kana laging balik-balik. Lami kinang lechon paksyon nga ikalima na lagi bay. Kalamin ang giinit. Kalima na giinit. Lamian na kayo. Humok na kayo ba? Sepertiya mga gala. Kanang wa na halos sabaw mabili, no? Correct. Pero kung gusto kayo mong dagat, swerte gyapon ta diri. Ano man? Kay sa Upol pa lang, gwapo kay itong dagat diya may Tama. gala. Dili lang sa Upol ha. Kung gusto pagin mo nga white sand, pwede pa mamulaos gamay dito. Sa Midway. But there is sa northern Mindanao, Misamis Oriental, we have great beaches. Tapos loving pagin ng mga ay lang gin mo kakafall ang mga beaches. Lahi man. Mapunta kayo mo sa point na kanang magpa-eskwela ng mga beaches, kana delikado na gid na. Ha? Dahil wala nga beaches. Lahi. Gosh. So, swerte ka punta kay Kuan. So, dagan kay kapadagat karon mga igala mga panahon na. O I'm sure, dagan pa mo apas na mga reunion party, mga salin-salin, mga dili ka importanteng organization. Uy, kani mga ginagmay, mga mas close. Amo galing, sa tinuan nila, no? Kung kinsa to yung mga tag-napulo, tag-12 ra ang members organization, mas kuan na noon, mas close na yun noon. Mas intense. Oh, mag-inunayan na kung sila kadugayan. So, that's why kuan. So, karong Sunday, brother, orahik. Orahik pa ba mo? Ato na. Maria din na kayo. Grabe siya. Karong Sunday. Mura man nga group chat ang ni-reply god. Wala dito isa. Busog ang mga tao. May gani apil ko nga group chat da. Pila nakaka-climb na kauban, bro? Mga katulo po. Wow. Nausap na ba yung mong outfit? Nausap na. Nausap na. Usap na. Dili na ba katumbura pang basketball? Tent, nausap na ba? Oh, wala pa. Practical na lang ang Pang beach resort na ba kaya po ni mong tent? pangkuan. Si Maria mong na-miss sa Orahik, pero ambot na kayo na. Wow, grabe. So, kada na sa City Hall si Kagawad, ang race manggod ba? Grabe siya. Security sa mong ginabit-bit mahigala. PSG. Gimingaw na mi ka nang gapangutot sa campsite, Maria. Wala din nakapulis sa laki. Wala. So far. Lido ka na Ang upan walay tingog. Mapila na mo, baho na. Uy, at least ako, gapanangig ko, guys. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Tikang. Hopefully more climbs sa may tama. So karong Sunday, paano? Ilo day ko da sa may ages. Mag-text pa man day ko da. Diba? Pa-reserve day ko daan da. Mo lagi na. Wala mong good ka nagpa-reserve nag-ingon na tungkuan. First chat group. Wala man, bro man. Sinahi, kita na po yung bahala sa games. Kaya punta yung games. Uy, kanang assembling o disassembling of the tent. Kasi una makadungag sa kuan rice na gamit ang burner. Ganon. Ano itong mga contest dapat related sa unsaang organization. Mga pang-BC, no? Tie the knot. Unsa group yourselves, into 5 tamo sulod din mo sa tent. Kisa to ikaw puli pasulod sa tent nga walay lihok. Pero nay nabubuo. Yeah, boom, boom. Muna itong pambuhatan. Anyway, 7:33. Ano sa istorya niyo kanina, brother? About sa segregation sa mga basura. Sa Malata. Og Ganahan ko atong gisulti kanina, Malata di Malata, ugwa kasabot. Na uso na nga meal. actually na yung mga kuan na basurahan karon mga beans. Malata, Oh, di Malata, ugwa kasabot. Ugwa kasabot. Or something ano. Di kasabot. Di kasabot. Kung di ka kasabot, ito na lang. So, magiging Malata naman or dili? Napayuban ba nag-suggest nga kung malata, ay na lang na ilabay. Ilubong. Ilubong, pwede bito. Actually, kanang Malata, actually sa among likod diya bay, sa among 55 hectares nga lote. Wow! Takuha na eh. Basta gabangag rami sa yuta. Diyan mo kay gwapo mo guna ka nang lagi ng mga panit sa mga saging.
Fertilizer, di ba? Ano mga sobra sa mong mga steak, ana. Wow. Pati ka nga. Steak? Barbecue steak? Barbecue steak. Ito nga steak. Tama na mga malata, mahimo maguna dyan, di ba? Para fertilizer sa yuta. Tsada na. Tapos, tama, ang mga dapat ang ilabay, mga plastic ra gyud. Pero ang issue man diri ang segregation man. Yeah, pag... Say, kapuyan na kamay gala ba? Hala, dampog lang ni mo tanan diya. Di ba na ka na mga foil bitaw? Oh, Di ba, na. pagulang? Oh, tama. Imo pa lugar ng Yung palugan itak-tak lugar, tayo lainon ni mo ang foil. Hugasan ba nimo? Tanasukahan na ni mo. Hassle bitaw ba? Ilang biyasa may katid. Oh my gosh. Na nagsuka, nagsagol ang plastic o kuhan. Yeah. Ito plastic na suka. Pwede, malata man na. Wala. Hindi malala. Plastic yan. Bro, ang anak, what's malata o di malata, daddy? Wow! Wala na ako nakita na siya. Nibasa siya na. Malata o di malata. Di malata. Oh, malata. Malata. Art or... Bakit? Ano ba lang question? Sorry, Robert. So, question. Sa the issue about anang... The issue man good kay medyo ni alma ang mga netizens, pipila ka mga netizens nag-react kay anong kailangan pag gid na 1,000 pesos Ha? nga. Si 1,000? 1,000 pesos nga Multa? sa residente nga masapon nga nagbutang og basura di siyang gawas siyang tungod nga wala nakasegregate. Gamay ra ng 1,000? Mugaling lagi. Anong 1,000? Ang problema pag sa ubang Brad, labi na ng ubang barangay. Okay na mo ba na yung mga housing? Na ibang mga barangay tapukanan, di alang ipangitsa na kasilupin. Tang iro na yun. Kaukaw. Mo ikaw kawon, basta lagi mga diaper lagi, mga but-but. Ang malas pag ito asang nabayanan na pag inyo tungod. Mo yan gina. na. Tara pag bawal magtapon dito. Tanadi din nakalabay mga igalang kuan, mga basura. Na mga iro, grabe. Kanang yung uban ba nga di ipamit? Kanang yung sa nga na dakong drum. Di gyud masulod sa drum, na gyud sa gawas sa drum. Nanagidram. Di na ko na ma-disiplina gina sa kaugalingon may gala. We need discipline. O sa may una, S or C sa discipline? I just wanna roll it. Ibig sa nung kuha na kadugayan. Pero tama man na sa disiplina. Gamay ra ng 1,000. Pila dapat? Ako magiging problema na anong mabalak ka magug pangwarta na or dili kung mo segregate ko, di wa ko'y bayron. Di ba? Sa bagay, no? Parera na sa ingon ba nga kung pamapatay ka, prisuhon ka. O di ayo pagpatay, pwede ka mapriso. Kana mangyud ba ang kuan problema may lang po tagsugod. Mawala. Primero segregate. Even kay dia sa akong balay daron magbuhat pa ko og drum dia, ako kay ko lang malata sa di malata. Ang problema lang sa pambasuriro, tama po na Brad. Priority ang di malata. O katong magamit pa mga botilya, karton, katong mga kuan wala na. Sabi Tabla. to na yun nga ganina nga ang pangkwaon na po ang katupong mapuslan Puslan ra. Tama. Tapos labi na sa ubang mga barangay nga perting daghan na gyud may gala. Ang problema po na malata o di malata. Ang problema ang gibutang kay dump truck ra po gisagol ra po. Gisagol ra gyapon. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, boom. Wala may dump truck nga malata ni. Ang sunod kay di malata. Di ba kung imong tanaw pareha ra gyapon. Baho ra gyapon. Wala dapat tama man yung amo pang gisegregate tapag kuha di wa man gyapon. Ana ba? Dito sa landfill lugar sagol ra gyapon. Sagol ra gyapon. Do nagiubang yung mo ko tipo nagi makita uban bang tanawar gini sila. Gimalata patag di malata ta ang ending day wa day gihapon segregate may gana. Importante gyud na bay. Kabalo ka mo gini nakasinso sa ubang nasod. That's why sometimes may imo sab natong idol ning ibang mga nasod giun sa nila pag-divide sa ilang mga kuan sa ilang mga basura. Na ibang basura gimong hollow blocks. Ay kanang eco brick. Oh. Tama no. Na ibang mga basura nga gihimong pangsunog sa usa ka power plant para maka-create og energy kana ba? I-recycle nimo. Nice. Para magtuyok-tuyok. Na-innovate. Gwapo na galing netong kuan nga wala nagi plastic, no plastic policy. At least maka-minus-minus gamay. Kay mo lang sira reklamo kay wala eco-bag. Mo lang pero in fairness naman sugdan lagi dagan may mo alma pero kadugayan maanad ra gyud gyapon ta. Kailangan lang gyapon natong discipline sa kaugalingon, no? Anad-anad. Segregate yun nato may galang malata sa di malata. Iyo. Sa di kasabot.
Sa Facebook, dili i-segregate ang plastic. I-unfriend ang mga plastic. Hi. Follow ang plastic sa tinuod mga igala. Lahi to nga plastic. Anyway, 7:39 sa atong oras mga igala. Medyo gagahapon nga pala. Hello de ko dia sa akong lolo Sirio Agusan. Suon sa akong mama kagahapon brother. Nakauli ka dito? Nakaadto ko dito, nakatungas ko gamay dito. Naghatag ko ganag may mga palipay. Tapos Wow. sa mga igagaw, nagsablig og mga sinsilyo. Sinsilyo ra po. Sinsi. Mga tulo ka cheque. Wow. Ano na kamo na ibalay butang sa di mga igagaw lang. Yung mga pa-games. Takong mga anak akong gipa-involve. Di ba? So nabaguan akong siyempre, ayun yun ang hinilas ni Maygala, no? Pero siyempre, sa balay, siyempre, kami na baya. So, kumukha ang plastar o siya magpadili-dili pa. So, gipapin ako sa party kagahapon, kanang paghabwa sa litsong pak, binirahay din, kaingon ako mga anak ng kini, grabe kompetensya mo na. Ang galing mo! Daddy. Pagluya mo, kay Wad, ang gimuditsok panit sa baboy. Basta nga na lagi. Ganahan po sila kay nabibo man, tagipangkuhan ako mga gadget. No gadget, dagandagan mo anto sa mabasa inyong mga likod. Yan. So, nagkataon, natagaan sila og moment. Nung dagandagan, nakigula sa may gagaw. Which is technically, dili nito nila igagaw. Kay mga igagaw man ako to sila. Kay mga anak pa man to sa mga ison sa kungkuhan. So, ila pa to mga tito ang ilang mga kabats. Uncle nila nga, parera po silang idan. Para may uban auntie diya, di magpa-auntie. Ate lang. So, ay pagamin. Hello sa konda. O sa akong lolo nga 82 naman edad nata. Kasi sikreto daw. Ambot lagi. In fairness sa iya, makaila pa man siya sa kuha. Magay masya, mo muna akong pirmirong apo nga gwapo mo. Naman siya. Halap. Kadumdum lang, kadumdum. Pero medyo ano na brother, medyo kapuyan na siya. Kanang dili na makadugay tindog ba. Medyo alalayan na gamay. Pero sa generation karon, moabot ka ng idara, bonus na brad. Bawi kayo. Bawi na brad, moabot ka itito, ano? Stilan. Lord. Lord, makaabot pa tami nga kuan. Kana bang tama din ba kanang tana moabot ta sa kita tanan mga matay mga gala no. Pero tana moabot kita sa panyangana ba kana bitang you're already, satisfied with your life. Ikaw na mismo yung kapoy na ka. Parang gusto mo na rin magpahinga. Oh my God. Kanang gangisin na lang kadaan In ba? fairness akong lolo, grabe sa ka-practical. It's very practical. In siya nga, okay man ko, among ko'y problema. Ang problema daw, kay dagan siya ganahan nga kaunon, lami sa mata, pero pag abot sa baba, brad, wala na ilasa. Okay, bali, di naging na yung anak ng lami na ang imong taste buds ba? Dili sa ngipon kay kasagara wala na biyang kuana na Di ba, gams mukha na. o mamangyap na, luga-luga, pero ganahan pa mukha o mga karni, litson, pero mo lagi, pag abot na sa baba, di na kayo kuhan. Lakadlok ba na no? Sama man mismo nag-ingon nga, lalipay siya, oy nga, nakaabot siya og 80 kapin nga edad. Pero ingon ni si Lolo nga rin nga, kapoy na po. Kaya una ba, paano akong lola? Siya nga medyo kapoy na po. Siya kung may mismo nga, abayan daw siya tulog dito, kaya basi pagkabuntag daw, magahi na siya. Hoy. Siya mismo nagstorya na. Long. Practical na siya yun siya nga, ulat naman lang ko. Kaya ko, ano ba no? Pero grabe, bilig ko sa akong lolo mga igala. Lami sa mata pero wa na sa baba. Oo, na may nga na, kanang gusto ka unon, sa hunahuna na lang lami, pero pag ana, wala na. Oo, ayan. Kita na ako gabi, pero say, higda na lang kayo, say, pag mo tindog, makatindog pa man, makalakaw-lakaw, pero kadugay ang kapoy naman. Sa lingkod na siya, kita ko na foam diri. May burag by one take one nga foam karon. May bastos. May Kulang Basta dito. kaya na botante lang dito. Ay, botante. Ato ka na. Siyempre mo na amahan sa atong. Ako kay pinakaunang apo god mga igala. Birthday kayo mga igala. Sa'yo ba, nagbiga-biga ako mama. Sabibo kay kagahapon. Kana bitang sa ayaw niyo na nga hilas-hilas na po ni Megala. Di ba sa balay ka kana mga piso. Pero sa pasagdan na si mga anak na. Maanad lagi nga tagani mong allowance nga ko, di ba? Yeah. Kita nila sa bukid nga pag isabrig ni mong sinsilyo nga piso nga basta kay burag mga kuan ba mga suso ba. Murag na tubig mo langoy gyud.
Kabalo ko statue dance, pak. Paghunong, pak. Itsana ni mong tinag-piso, tinag-5. Di ba? Mahala naman ang statue dance. Tama na! Kadugay, na-realize akong ikado ang anak nga mo-appeal siya sa games. Kay matag, pag mudaog na prize, pag mapildi na prize. Cash, 20-20. Kay 20-20 man gapon. So, 20-20 pa ng prize. Tingala ko sa akong anak, dagan siya kwarta. May appeal sa games. Tama na! Kaya siya paliton mga ikan. Naka-learn og savings. Pero maganda. Iloko sa nan mga kuan. Siyempre, ang kani akong mga isun sa akong mamagpapa, mo mga mga nagbantay sa mo. Kato! Basta kasama kita. Patunggang may pamilya sila, ginagbantay sa amo. Mo gini sila nagbantay sa ako ug akong utol nga kuan. So mo nang hopefully next year mas dagan pa atong ikuan panghatag. Pag mo congressman ko pohon. Kag-prok leader. Anak ko'y prok leader na si Judams. Si Judams. Bitaw. Nindot may gala. That's Kamo, nice. ako lang, Congratulations. gina-inspire lang akong ubang tao. Mga panahon, nalamoy mga kuan. Mag-give Mintras back. sa pay panahon. O napay panahon, uli-uli mo kay usahay ang problema na to. Ayar ta makipag-family bonding kung na'y mamatay. Misimbak ko. Mo gyud, di ba kasagara maibeta mga Pilipino. Ayar ta ganahan mo muuli, pangitag pamaagi nga magli, muuli sa mga reunion kung na'y mamatay. Alam mo itong mga happy pata. Dito, nang tagal na itong pagtagad. Medyo nagmahik ko pa sa ilo sa ilaman kay sa December medyo busy yun. Mitsubishi. So, mo nang kagahapon lagi nakasingit yung may iting paniod to mga gana. Ang technique niya, Brad, mga a months pa lang, mga 4 months pa lang before, magbuhi nagbaktin. 4 months? Oh, 4 months pa lang before mag-December. Para pag hindi kong December, nana may dugang pa kaon-kaon. Pagdako naman pasan na gini mong feeds. Kaya kung Tama. ordinaryong pagkaon, di mo nila mo dako ba, no? Kubol. Sumito siya ka na itong mga karne na to, sa feeds lang yun na ba? So, yun lang. Okay, sige, bye. Sige lang, next year, sunod, tanadagan pa tayo mga pa-premium panghatag. Karon mga ano lang sa shampoo lang sa taha. Sunod, mga Louis Vuitton na ito ipanghatag. Tama na! Other brand. Tama na! Kanang sunod, kanang na kita event organizer with sound system. Wow, Tapos kompleto. with host. Wow. Ako ng commissioner. Wow! Sa PBA. Yung mga sensilyo dito, sige linya may kagaw, lawas ni Bernie. 5-5, lawas ni Bernie. Ito ba pong mga kanahak, niniwang na. Abi na ko Lawas ni kagay. Bernie, niniwang na. Pero kong tiyan. Turn down for what? Kami ang family banding mga igala sa mga kuhan. Lahi ragyod ang Makamis biya na yung mga lulog-lula, mga anan. Bano kay ano ni mo kung wala ang imong lulog-lula. Wala ka karon. Basta kasama. Wala imong lulog-lula. Asa man ka karon, wala man ka. Sa liwik. Sa wilik. Sa wilik. Eh kung gisawilik pa ka, asa man ka karon ni buta. Sure na. So, 747, ito na ba ang ating letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako maskamak unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan.
mingaon din mo sa among MR Balitagtakan ug manggiyaha. Talabi na kumato na mo balik sa inyo laing nasod. Ayun. Or outside Cagayan de Oro. Gina-try na mo, gina-upload na mo ni sa Spotify. Search na ninyo ang Bitokbitok Yan. University, ha? Stream. Stream na lang mo dito. Labi na sa mga naminaw karon nasa abroad. Among MR Balitagtakan ug Tita B. Gina-try na mo kuan every now. Di lang kami makapromise ng everyday kay Veze. Pero among i-try. At least Kada naman adlaw. lang may galang. At least naman lang matag December maka-remember mo sa mo. Sa mo mga birthday ana. Diba? Size 10. Tapos large na ko karon. Large. Wow. Size si Montiel Maria. Size 9. Size 9. Size 9, ha? Timo Rico. Takuha yung mga tilo. 8.5. Ay! Ay. Ay! Ah. Oh. Paano ginito? Hagdanan ginito? 10, 9. Kasabihan, pag dakog tiil, Really? Wala daw na. So disappointed. makaluya ka. Uy, naminaw day karon ng usa ka ilado kaayo nga vlogger. Sa mga muni siyang mga ay grabe ni siya. Si Potpot Pinili. Imong anak Brad si Potpot. Pot-pot, oh. Pero kani siya na ko amigo nga si Potpot Pinili. Potski, yapo ni Oh my Potski. gosh. Hello, sir. Na may nakauli din ni siya. Pero ang iyang yuya nga pangalan ni si Vomvala Wilik Wilik Productions. Bombala wilik-wilik? Yeah, si Vomvala Wilik Wilik Bombala, Productions. wilik. Nice, ah. Madam, nakalagde ka, madam. Dili ko makamove on sa 2020 kay wala ko kadawat pa sa imong gift. Hoy! Bora. Sige siya akong tawagan kay nahago pa daw gabi eh. Sa ipaligo na ko daan. May ni kay kumuluhod mo sangyad. Hello, dia kang boss Potpot Pinili. Mayong adlaw kaninyo, Aluch. Mother Burn, Maria Feelingera, and Rico. Swabe. Ako di ay si Hana. Og MOR na ako'y ka-live-in karon 5 years na. Nga itago na sa pangalang si Benji. MOR live-in lang mi kay si Benji na dating asawa. Pero dugay na silang separated. MOR, dawat naman namo ang sitwasyon. Huwag na naman po ilain partner ang iyang ex-wife. Muna ang iye ko rami. Wow. MOR, aduna mi duha ka anak. Duha na anak. Na may usay pa nagbingkil pero normal raman na. Pero usahay basta magkasinabot lang ma-okay raman po dayon mi. Sa bagay ganan mo gumiyana pa basta na dakong away ang ending na po'y dakong panagbugno. Okay, more. Usay makunaw na po biya kung di na gide ko makatisting nga maminyuan. Siyempre, minyo man siya. Wala po nila gi-workout ang ilang annulment. Pero para sa ko, MR, sa bagay, kanang panagminyo, seremony raman na. Ang importante, ang mahalaga. Tama. Ang importante, buhi. Buhi. O ang importante, nagminahalay. Paano sa kadlaw niya na MOR? Na ako'y naibawaan nga balita. Sa bayan ng Cotabato. MOR, diri nagsugo ng akong gugmang.
grabe atong gasto karon ba. Pero dako gid akong kalipay gid. Ikaw manggod kay boss, manggod ka palitsyon gid ka. Malingaw gid kog tan-aw sa mga bata nga mag-pitbit ug nga mga BH. Kay pagsugo sila mga mamag papa nga ipakuha lagi mga miskitiil nga sa baboy wa ginabilin na. Pero thank you kaayo nga nag-effort kit ka karon nga Christmas. Walang problema, gamay ra na nga butanga. Magida gusto gid ko nga malipay ka. Malipayon ba ka sa ako, babe? Siyempre, no. Pero Siya o lagi makatupong sa kuwang kalipay. Wala lang, I'm so happy. Pero babe, basahin ng luwag ko, babe, ha? Kay Pasko na lang. Sa na nga drama. Bagong tuig na. Huy, ang sama na. Wala pa gina ako nahatag sa imo ang imong dugay nagipangayo nga kami niyo. Benji, sa ba? Medyo kabalo na magiging. Ay natin, di natin na-isya. Pansak ng tiil sa baba. Bitaw, ikaw, ayun na ikuan. Ang importante, karon. Mahalaga. Tama po. Important lang yun, diba? Ang mahalaga. Lagi. Bitaw, importante, buhi. Bitaw. Ang ako lang, okay naman sa ta, malipayin sa tanginanin. Kabalo mo gugo, ha? Dugay na maginang pangandoy ni mo nga mo paso na sa altar. Ay. Nangandoy po biyagi kong. Tapos Ito nagdalian na, Benji. Sa Wala bagay. naman sa tanga, kita bang yun, diba? Pasag sa Sa mga bagay, sitwasyon nato. Sa bagay po karon para pag medyo gubot pang simbahan karon kay lagi dagan pa kayo mga dapat nila. Pero, Benji, ayun na. Please, ayun na una, please. Sigurado ba ka? Oh, siyempre. Pero Basta ikaw magpabilin lang kit sa ako, pero kung gusto kag mga seremonya dagan kay kog mga nabalan ha. Ayun na. Love man ka kunin mo. Grabe kita kagalaw. Di man ka kunin mo biyaan. Di ta kabiyaan. Unungan ta ka. Uy, grabe. Pero nakoy pangutana. Sa? Chicharon ka ba? Bakit? Kasi ang ingay mo kapag kinakain ka. Sa pagkatawa. I'm not ready. Am I going to open my present? Ba? Ako na ako'y present sa imo, ha? Unsa ni? You know. Mo maning rason nga nung nagpapalit ka sa akong shave? Ano ni mo? Beplo. Beplop? Sa tortang talong. Tukra. Kuya, layong go now. Babe, ako na bang mabalaan ang imong kainit sa uling? Halik na. Sigurado ka? Wait, rosas ka ba? Bakit? Kasi sa spaceship ay dadalhin kita. Tama na! Balo na biya ka sa ako. Usa ko kabatang pasaway yapon. Rostar! Magawas ako bro, na-open ako da. Sorry. Sorry, magawas ako man. Cheers ako. Uy, Benji! Uy, Brad! Kumusta? Ay, Brad, basta mga Brad. Warag na kayo tunga-tunga sa atong kapunungan. Busy mga Brad. Blobi ka nga nakikita mga kapambuhaton.
Tama lang. Preparasyon po ba? May bastos. Bro, biya nga ato ko sa mga hinterlands ron, ipangapod-apod ba? Lagi? Preparasyon daan, bro. Bilibag yung ginagawa ni mo, brada. Ano? Grabe ka. Murag dool-dool lagi ng eleksyon karon na. Ano sa ito nga distrito yung mga gituan? Ay, brother. Balita, kung may... Basta ito mo imong asawa ni mo. Itong original ni mong asawa ba, no? Nakabalabay ko sa balita. Ma? Kasi, sino tabo na Brad? Oh? Di ba di mo kay update si mong ex-wife, de? Aminado, gigo, Brad. Wala naman ko'y bisita dito. Mo ba? Kumusta man si... Ay, kung inag si pare, mo yung... nagatiman dito. Una, gibiyanan daw sa siyang unang bana. Ako to iyang... Kung bana, ang ano puli ni mo? Ah? Gibiyaan. Kini-uli, kini nga na ni Maho ang tiil kaya nabulasot sa kanal. Pandamay. Pero abi na mugmug ito yung rason. Pero na may mas laom pa. Wapi to kakabalo, brother? Wagi ko alam magpakaroon. Istorya na lang ko, Brad. So may nabalaan mo dito. Bida. Naman daw sakit imong ex-wife. Ha? Oo. Sakit to. Balita na ako ka na. Kasi tawa ka ng sakit galimban nga murag makalimot. Kuan? Alzheimer's? Almoral di. Diba? Alzheimer'S ba ito? Bro, ingana mo daw. Basta na yung orang al. Medyo gakaano na daw, bro. Nanay ingana ba nga sinyalis? Nga murang makalimot na. Unsa po basin siguro ang pangutana kay about sa utang. Kana makalimot. Ako makalimot manggaling ko. Basta Sa bagay. Depende sa topping, no? Depende sa topic. Kaya kung singlon po ko sa utang, makingana po ko, maka-Alzheimer's mo sa ko. Sa Brad. Oh. Kaya dumdum ka katong chicks nga imong gipakuha sa ako. Brad? Burus na. Kinsa ka? Kinsa galing ka? Tama na! Medyo nasa day ko na nga sintomas. Ay, chicks, Brad. Katong kuan good. Sa agas mo kanu sa mata naguban oy so mga kapada. Galing na kayo. Kato day, di ba? Kato din naging konta nga nabitbit mo kay babae mong giangkas nimo. Brad? Tong nay babae ba nga imong giangkas ba? Ha? Na po day kay Alzheimer's po day. Sa ato na gid siguro ning edad jud day, Brad, no? Ano po makalimanta. Tesa Brad. Nagkasakit siya. Nagkasakit lagi daw, Brad. Lupikis pa ibantay dito, Brad. Mo na yung giingon kay kadugayan ni give up daw iyang bana ang kalo-kalo gibiyaan. Kaloko tong tawanan. Mo galing kung sa kalami na pero kung nanay problema biyaan. Brad, bisitahin po, Brad. Imong uno na, Brad. Imo bigyan po ng legal wife biya gini mo. Pero okay naman siya na si mga asawa siguro. Karon nakasabot man siguro siya na. Wala gini akong problema lagi, Brad. May lang Sa ido makalimot na, Brad. Kabakay Baklays Plaza, way sayal. May bastos. Mo daw skandalo lagi sa... Uba. Tausahay na. Ang balita pag ginako, usahay matingala siya nga nung wado kasi ang kiliran. Buro nakalimot siya nga nagbulang na mo. Ha? Pati ka ng butanga. Oo. Ako siya mo, bisitahin niyo dito, Brad. Mo pa pagyapon ng plastara dito? Mora. Pandamay. Bisitahin niyo dito, Brad. Kung imo na number, imo ba ng ex-wife, Brad? Naigo ba sa imo to kung dala? Luag ra ba? Small na gito. Anda. Ito ko itong pang kids section gid no. It's okay, kusod ki. Naday ko gusto istorya sa imo lang ba? Sama na.
kanang Isya man. Napod! Ganun napod ka, pagkay. Tabit, dili ikaw lang. tabit ni. Ako pasabot lang Sige, kay nagtulog at akong bata mo. Ang sabi tao. Sabi na, murag, at kaayo ang imuhang gahuna-hunaon. Dili man kayo yung importante. Ang ako lang kay basin og ganang wan ba? Unsa, sige na, ogo. Unsa man na. Akong Grabe no. dili wala pa. Kung ex-wife lang ba? Di pa pag-ulang mo ka naghatag o No. padalaad to. Problema sa ano lang. Mulagi akong problema kay wala niya nadawat kay tungod naday problema di siya. Daw, be, unsa man yung plan? Bantog ra wala yung notification sa text ba nga na-receive niya ang akong ipadala. Kasi, wala lang. Tulo ka bulan na magpinalti biya na ang bulan lang ko di makuha. Daw, be, unsa man, unsa di ay? Di na nadunggan na po na ako kaya na po nakastorya. Kasakit man daw lang. Gusto lang to na ako sa ito pa ma-okay ba ka or Basta nabad lang sa ulo, gising anxieties lang. oh. Wata ka balo lagi lang. Kailangan sumato ka dito sa ilaw. Ay dili ako lang. Gusto na ako. Dili ako. Apil ka, yung uban ka, mas may lang. Di lang mas may magitong naapog ka lang kay para balo na ka. Di gusto po na ako nakasong kiliran permintila. Yes. Kano sa kamuad to? Di lang uban ta lang kay Dili ko. i-try na to dito katong ingon sa Okay lang sa kamuad to ka, okay lang. lang tsada king kama na ako dito lang. Wala mong sabot nga, di na ako pailabdan akong kama dito na ako. Nasa attic. Yes. Wow, ano ba? Attic. Wow. Ikrantanan. Ayun. Okay lang. Upunta lang. Ayun na lagi, ikaw lang maato dito. Kami diri sa mga bata. Paman lang. Yes. Okay na lagi. Luoy sad. Sigurado ka lang? Luoy sad, okay. Bala ka kayo ka. Murag katun, man kakaroon dayon. Dili man lang. Dili Okay pa na lagi. Isa ka maleta lagi ako nila. Bayo, kay nakanhi ka doy. Uban mo ni mong bagong asawa. Maayong gabi. Ako ring bagong hinigugma sa kinabuhi. Mo ba? Uy, lamion po dahil ba? Balo na biya ka sa ako. Mikay pa, Way manghod ya? Ha? Way manghod? Ano, pasayaw-sayawon lang ako ba? Ano sa nag-change flavor na? Ay, idin lang. Idin lang, ha? Day! Day! Pasensya na kay mo pa'y pagkaon. Nakay bisita! Lang. Imong dating bana. Unsa? Benji! Okay. Lang, pasensya lang. Mo gini siya sa una ba? Punta ko niya lang, kagakumuton gini akong eat me games. Benji! Sakita, eh. Maayo kayo ni balik na ka. Maayo kayo ni balik na ka. Pa, sabi ba? Benji! Pa, sabi ba? Dahil di naman mo minyo, dahil nagdugay naman nagbulag, dahil. Kasi nagbulag? O si raso sa ba? Ang ako na inumduman na nag-ingon lang ka nga magpalit kang t-shirt sa mall, tawa na lang ka nakauli. Kisa mo na yung bayanan ni. Hindi mo na yung sekretary? Dili, ako na yung asawa. Ha? Akong bagong asawa. O sa asawa? Kano sama ka na
may bagong asawa, Benji! Okay. Hoy, bastos ka. Benji! Okay. Hoy, bastos ka. Wala day sakit ha, itong tinidor, mi. O sa'yo pasabot, ani. Benji! Di ba nagsaan man ta sa usa-tusa nga magminahalay? Ano nagmulag man ta? Kalimot na ka na panos na itong gugma. O sa'yo na panos, hagas! Wanay lami atong gugma. Murag gabi naman lang to, nagdugsing-dugsing, bagay na nagtagbo pa itong mga bungoton. Takaroon na yun, paguloy mo na lang kay Bitbit Babaya. Benji! Benji! Sa tuiga karon imong main. 2004. May bastos. Ano ba ito, Igron? 2020 na talang. Kasi ayoko nyo buanga, ha? Nalaw. Ayoko nyo buanga. Pasensya na kin mo. Barag na ni siya Alzheimer'S. Pero hindi lang na siya mangita ni mo doy. Amo ba? Benji! Benji! Benji, ayaw ko biyai, Benji. Gawas ako eh. Benji, ayaw ko biyai, Benji. Tapang pa. Ma'am, pasensya gyud kayo, Hana. Doon na nakatulog na gibunala na muntang kugo. No. Pero grabe, no? Pasaylo ako, Benji. Perminti mawala siyang unahuna to nga part nga nagbulag na mo. Di ay mo. Sige, balik-balik ko Pasaylo apog ko kay sa akong taman, nagkasinabot man mi. Abi na kung okay na siya ito. Oo, galing dogen. Nakasabot naman ba? Nakamove on naman ba yan? Ako lang po hangyo sa imuhan na Benji. Pwede ba nga bisitahan mo siya dali? Pasakay lang gud para lang yun nga. Saan naman gid. Kalang man ni gyapon sa diri ko day. Kabalo ko day nga nagbinahalay naman gid mo day pero nakita nimo sitwasyon sa akong bata. Basing pwede ra masabtan ta nimo nga kung pwede pa lang mo niyan gyapon si Benji. So many baby. Ay kabala ka kadugayan ba sindig ma-accept na niya everyday ginamatag-mata niya ang iyang perminti pangitaon si Benji. Magsige siya lagot kay abi asa daw nakauli nga nag-uban nagdugsing-dugsing pa man daw sila ng gabi na. Ma-review yun niya ditong last yun na nakalimahan daw siya. May istorya pa. Na istorya gini ha na nasangko gido iyang puso dito sa fluorescent. First time daw niya nga nag-helicopter siya. Ay ang sulti ang board doon. Katumo to sa una lang. Wala ko ng Pero mo, helicopter. hangyo lang ako sa imo, Hana, day. Basig, Maning kamutan na mo, imong sir. tugtan palihog, imong bana nga mo bisita diri, matagkaroon og unya, para lang ba nga, looy mangguna ko nga. Kana nga desisyon, sir, ako na ginaibilin kang Okay ra manggis ako, aday nga, bisag naakaman ni diri, day. Aha. Batay nga na lang kamubo imong shorts, apertiha, kalami, day. Agoy, kalami. Siya na, day. Miss, palihog lang. Ay kabala ka, di naman nagawa naman. Basindig maayo pa na, pero sa karon mo lang gihangyon ako. Kung pwede. Sige lang pa kaya mong balikabutan gid ba? Kaya parang isod pa niya sitwasyon Benji, din. kabalo ko nga malipayo naman ka, pero siyempre usa sa imong unanaon nga, kung imong bali-balihon, ikaw pa ba yun Japon iyang legal nga bana? Wabigid mo na anal. Tama po ba? Palihog lang po din. Oo. Bora man siya magwa nagkahubo-hubo sa una. Amo na sabutan ba? Amo na sabutan. Hangyo lang gina ako sa imo, Demi. Day, please lang, day. Sir, si Benji na makadesisyon, sir. Pero kabalo mangyug ko nga kung masuko ka, di man siya musugot. Dili ko mas... Kung Sige. kagustuhan ni Benji, sir, akong... Palihog lang, Tuktuan. maluoy mo. Sige na, day, ha?
Okay, sir. Sige, sir. Hamisya si mong pare. Ay, bastos. Huwag manghodan eh. Pagkatulo lagi mong laway pa. MOR. Sumura to. K-bye. MOR. Bisag sakit o murag lisod sa ako For the meantime, murag nisugot na lang po ko nga si Benji mo ato dito sa iyang ex-wife. Hadlo ko ba siyang magbalik ilang feelings? Hadlo ko ba siyang maluoy na nun si Benji? Mubalik siya siyang asawa? Nabay tsansa nga maayo pang sitwasyon sa iyang asawa? O Alzheimer'S kid baka nangingana nga makalimot na? Labi na karon ting singil na po sa utang. Muatake na po ng Alzheimer's. MOR. Please, sulti ko sa kung ano. And so much more sa umaga. Nagbabalik po kami! Ang baboy nga na dimple. Jericho Rosales po mga kaibigan. Wala din na, nag-move on ako. Andili na John Lloyd. Jericho Rosales for 2020. Bernie Bitokbitok. Yeah, boom. Papalit na ko sa akong asawa o ka ng motor nga kuhan. Pang Jericho Rosales po. Or burag Kuya Kim na mga motor. Nice. Panindigan ko lang gini ba? Pwede na po kumudato po kong sponsor. Bekinin me. Di bagi ko mo bayad. Balikan natin ang istorya ni Hano. Hane. Si Hana nasa Ibana na kalib-in. Yup. Ayang kalibin, dating minyo, pero dugay na sila separated. Kaya lang lately, okay naman lang relasyon, okay naman tanan-tanan. Ang problema lang nila, niya di ay, nako, naibawan nila nga ang ex-wife sa iyang kuwan karon medyo nagka-problema, tananay Alzheimer's. Sama ng mga ubang tao na nagasinglon sa mga utang. Magkaroon ng Alzheimer's. Mauman! Di na rin kasabot. Ang pangutana, okay lang ba daw sa iyahang si tawag ito yung gingon ba ng Bisita. okay na ba siya nga mabisita-bisita lang? O nabagit chance pag Alzheimer's gid ba ka na? Anong medyo makalimot na? Makalimot na may yung asawa nga nagbulag sila. Tapos sige nagbalik-balik on that point nga katong nagdugsing-dugsing ba sila ng gabi na pagkabuntag? Mo yun, mo remember. Ore yung may numduman. Taka nung nagbulag, mga umam sila nagbulag. Pagkala bang Alzheimer, sabi kasi karaedad po na mga taki. Tapos, Si hinungdan. tamatambalan ba na may gala? Si mga bawal At ang ninyo, ang sunod sumpay ng atong sugilano. Hoy, wala na siya. Ana sa linya sa telepono, na traffic daw sa may Los Angeles, California. Miss na natin siya here. Yeah, Happy New Year o patakata Christmas. Kuha niya ni si Doc Jerome Basaang nasa linya. Doc! Ano na po? Hello! Ay, Doc! Morning! Yes! Good morning! Good morning, Brother Bird! Happy New Year! Happy New Year! Feelingera! Happy New Year! Hi, Doc. Happy New Year sa inyo ang tanandera. Pasensya kaayo. Mga sa Las Vegas ba ka o sa New York? Sa LA! LA! At in LA gan! I just wanna rolly. Ay, Doc! Kumusta New Year na? Good morning! Nabuthan ba ka o ikaw may nagpabuto? Ay! Grabe! Asa may naitabo? Grabe. Ay, nagbinutahan ay! Yeah, boom, boom. Fireworks display. Atin! Fireworks kayo! Kumusta ang buhay-buhay, Doc? Doc, ayaw ko kumusta sa kung health tayo sa... Nagpa-check na ba, Doc? Ayaw sa... Amo, tara niya! Ayaw sa ko... Kanang mga next 2 weeks na ko... Dapat makumusta taanin niya kay mag-uro biya ka kaon. O galing mga next 2 weeks na ko magpa-check, Doc, ha? Murag mag-change doctor daw siya, Doc. Murag dagan kayo.
Pero sa bagay, sa ako pang gingon, sa matagkaon ako lechon dog, naka one step closer to God, bayag ko ano. Grabe. Pero delikado, di ba? Tapos, gahapon, apil ko sa akong reunion, ako mga relative na, puro na diabetic. Hala. Nago, mo na. Munang wala ko, munang tubig na akong giinom kagahapon. Huh? Wagi ko ni kaon do. Dalahi lagi ang story, Dok. Ito, Dok. Teka muna, nakadungog ba ka aning problema ni Hana? Yes. Ang problema niya, ang ex-wife siyang bana, I don't know kung Alzheimer's ba na, pero that moment nga nakalimot na siya nga nagbulag day sila. Tapos nihangyo na lang dayon po ng mga ginikanan kung pwede ba na mo bisita iyang husband siyang ex-wife. Hadlok siya kasi mo balik ang feelings. Ay. Kanang Alzheimer's na ba'y edad ana, tapos ma-cure pa ba na, nabay treatment ana, mo na'y pangutana. Ang tubag! Hala. Ugma pa man. Ugma pa man. Ay, kang attorney man ito. Attorney man to. Kang attorney man ito. Ugma pa na, Brother Ay, Bird. ugma pa rin ang antubag. Ding, ding, ding. Attorney, ang sama ng Alzheimer's. Okay. First of all, ang Happy New Year day sa tanan nato mga ating paminaw, no? And I hope na wala ta nalimot kung unsa ato ang gipagbuhat atong New Year. Mga gisaan. Ang atong ipagsaan, dili malimtan. Unsa galing to? Kalimot naman dahil ko eh. Mao na. Betaw, ang pagkalimtanon, wait, ako sang hinayan ako ang kuan ha. Radyo. Okay. Okay. Ang pagkalimtanon, actually, Brother Bern and Kuya Rico and Maria Feelingera, is collectively termed as kanang gitawag na to og dementia. Dementia? No, dementia. Because ang dementia... Gimensia? Idugo siya, Dok? Gidugo siya, gimensia. Dementia daw. Dementia. Yeah. Dementia. D-E-M-E-N-T-I-O. Wala spelling ay. Istorya lang, wala spelling ay. Nagtaro. Bitaw, it's what you call dementia. Now, ang dementia, there are many karabitang classic na mga kinds, no? Na ikatong senile dementia, meaning to say, kanang bitang pagkalimtanon or pagkabungawon because of edad. No? For example, if the patient is already 80 years old or more, usually ang dementia or ang pagkalimtanon is it happens very late na siya sa kinabuhi sa tao. Now, katong pangutanan niyo kaganina, Brother Bern, kung kaning isa, for pila may edad ni katong ang ex-wife man, di ba? Ex-wife, ang gibungaw na, pila may edad. Mo na pangutana, wala mo na pangutana. Balikan na ka lang mo ugma, Dok. Medyo gore na, Doki. Medyo gore naman kay nakaanak na gud sila kaduha sa iyang bagong husband. Usually, ang Alzheimer's disease is kuan na siya kanang it is actually more genetically determined na siya nga usa ka sakit. No? Kuan na siya kana ganing naay kalabutan ng kaliwat, no? Huh? And yes. And it usually happens or it occurs earlier. No? Dili siya katong parehong senile dementia nga ang katong yung mga 80s kapin ana mga tigulang na jud kayo mo oy kanang bation ana or gakaabtan. Ang kung for example ang pagkabungaw, magsugod lang na siya sa pagkabungaw ha, pero dili lang ang pagkalimtanon ang simptomas anang Alzheimer's. Kuan na siya kana gani ang pinaka-classic lang gyud is ang kanang memory loss. So kuan kana gani it usually happens nayuban nga mga 50s pa lang ana Alzheimer's. And the earlier mahitabo ang Alzheimer's, the worse it becomes over the years. Tungod kay ang Alzheimer's, Brother Bern, is a progressive na siya nga progressive and degenerative nga disorder. Ay, ano yun? Progressive. Medyo nidugo akong utok ato Medyo nidugo akong again paki-uto, paki-slowly. Slowly me. Slowly me. Progressive degenerative neurodegenerative disorder. Meaning to say, mulala siya over time.
no? Oh my Mag-worsen ang gosh. simptomas over time. Okay. Dili siya- yes, as the person ages, mag-worsen yun na siya. So, kung batanon pa siya, for example, ako 50s na Alzheimer's, mas fast-pass ang iyang rate of decline, no? Especially kung dili matreat. Wala. Okay. Na mga tests that will determine whether the patient really has dementia, and ginakandak na siya sa ganito mga specialista na natay mga neurologist. Okay. No, or mga specialista sa brain, because it is a brain disorder man ang Alzheimer's. No, na mga plaque, I think neurofibrillatory tangles or plaques. So lagton na pakistorya, Dok. Posible na gyud nga di na ginamay-numduman na nagbulag na giday sila. Well, there is a possibility gyud nga permanently wala siya madumduman. So everyday And- magsikisag kalagot asa iyang bana My God. o magpangita sa siyang bana. Asa man akong bana? Nga nagdugsing-dugsing man may gabi eh. Duksing. Nagdampa-dampa pa man may gabi eh. Nga anong nawala man sa kalit. Posible gina. Yes. Kuan na siya, kay kuan manggod ka na ganing, over time, siguro sa sayo pa, pwede pa nga dili ra, more na mga times nga makaremember, no? But then, over time, mas mupaspas manggod ang kanaang simptomas, ang pagkabumawon, no, ang pagkalimpanon. So, especially kung dili na siya matreat, because ang Alzheimer's does not have a cure. Wala. So paano yan? Unsa ray pinaka-remedyan pag nanakay nga na? Yeah. We give medications that will slow down the rate of decline, morginana, or na mga tambal ginatag ang mga neurologists para lang to control the symptoms. So ang Alzheimer is more on the memory lang ba na siya? Or dili ba ningon nga apil po nang makalimot na siya mag-CR may ana? Yes. Dili siya purely memory. That's why I said nga kanang dili ang pinakauna nga symptoms is actually memory loss or kanang forgetfulness. But over time mag-decline ang activities of daily living nga function. Patay. Mo na nga karabitang kung nanaganing dapat ma-treat earlier so that ma-prolong ang kanabitang pag-decline sa tao kay ang uban na kay di sila kabalo nga one day sila nagkalibang wherever they sila kalimot mo sila po silang ipangbuhat, and kanang ang ilang activities of daily living kana bitaw usually la maligo and all Kalimot og kaon. Also dili na eat. sila kabalo mag-deteriorate. So mo na ang nakapait kung earlier or younger pa magkaroon na ng kanaganing Alzheimer's. Posible ba ni ma-diagnose, Dok? Or makita na daan nga, ikaw kuan ka, Alzheimer ka at the age of 40? Well, kanang usually ang uban na kung naamoy kanabitang really naamoy kaliwat, kung naamoy membro sa pamilya nga dunay Alzheimer's, then unya paghuman ay mga manifestations nga kanaganing maglimot, no, forgetfulness, then I think it is best nga i-work up na gyud siya. Patay. No, i-refer sa neurologist kinaman ay mga test ana. Okay. So but ang magkanda ka na ato mga specialists, no, and even sa Cagayan de Oro daghan man taog neurologist. Okay. So we refer to them, especially kung nagyoy usually ang makauna magura nakita kay kaming mga daily neurologists, diba? Okay, Siyempre mo naman sa amoa. So naami high index of suspicion nga basin og kana bitang naadi ay ni siya potential nga magka Alzheimer's, then we refer to neurologist para ma-test further. Okay, last na lang, Doc. Yes. Kanang unsa nga klase ng Alzheimer kanang kung ayara ka makalimoy kung singlong ka sa utang? Wala sa Brother Bert. Alzheimer. Alzheimer. Pang-utang na gid. Or kana. Ang utang na lang malimpan. Alzheimer. Or kana ba utan ba sa asawa nga unsa kay oras ni uli ganina?
Guys. Unsay ano, wala na. Sana limited edition. Ay, by the way, different ang kwan ha, different ang amnesia o dementia po di ay. Ha? Kay ang amnesia is purely memory loss lang na siya. Okay. Ang dementia mo to mo involved na sa kanabitang Yung mga activities of daily living. Okay. Alright. Cognitive. Dagang salamat, Donkey. Donkey. Thank you very much. Salamat, You're Donkey. welcome, and I'm very, very sorry kay grabe. Kung wala nawag si Maria Seki, kamata, my No, Donkey, God. it's Lagi kayo okay. tulog. Right? My God. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Kami mag-adjust kay libre na biyan ito. Kami mag-adjust. Ay, over. Salamat, Vito, Doc. Thank you very much.